NBA, Indiana Pacers ug New York Knicks sugdan ang Game 1 alang sa Eastern Conference Finals karong buntaga. Sugdan ang Game 1 tali sa Indiana Pacers ug New York Knicks ang pagsangka alang sa 2025 Eastern Conference Finals sa National Basketball Association (NBA) karong adlaw Mayo 22 alas 8 sa buntag Philippine Time. Kini ang ikasiyam nga higayon nga magsangka ang duha ka prangkisa sa playoffs. Ang Knicks midaog og 3 sa unang 5 ka mga engkwentro apan ang Pacers midaog sa katapusang 3 lakip na ang 7 kadua sa Eastern Conference Semifinals sa miagi nga tuig nga mitapos alang sa Knicks. Nadaog sa New York ang season series patok sa Indiana 2-1 nga gitapos sa 123 sa 98 nga blowout. Paglabay sa duha ka semana si Benedict Mathurin milangkat og career high 38 puntos aron panguluhan ang Indiana ngadto sa 132 sa 121 nga pagpanimalos nga kadaugan. Kini si Idol B sa 93.9 IFM di kapugngan sa mga tod sa nungunang balita tatak IFM Balita.